Upat ang konfirmadong namatay ug unong pang padayong gipangita sa disgrasya kagahapon sa hapon sa Carmen Copper Corporation sa Toledo City. Nahitabo ang pagdahili sa Carmen Pitusa sa mga operation site sa maong kumpanya. Nakakuha og kopya sa video ang GMA Regional TV Balitang Bisdak gikan sa mga residente kung diin makita ang pagkahunlak sa yuta. Ang live report ni Femery Dumabok. Fem? Yes, Bob Lancil, kana mo gikumpirmar sa kumpanya sa Carmen Copper Corporation pinagi sa gipagawas nga press statement karong hapon nga upat yun ang kumpirmadong namatay ug unom pa ang padayong gipangita. Mausab ka nang gitug-an ni Barangay Biga Kapitan Pedro Sipada. Kinsa ato sa site nagpadayon sa pagbantay sa gihimo nga search and rescue operation human nga apat usab sa ilahang kumparyente niya ang lakip sa giingong na missing. Anausab sa site ang mga banpang mga pamilya sa mga biktima samtang nagpada ng search and rescue operation sa hitabong pagdahili. Sa gipada nga 5 ka minutos nga video sa GMA RTV Balitang Bisdak, makita nga klaro na ang crack diha sa Carmen Pit. Gani pipila ka minutos lang, inanay kini sa pagdahili. Hangtod nga nipadung ang mga nidahiling slide rock ngadto sa tubig ug ubang parte sa dapit ug paspas nga nakakatag ngadto sa mga ekipo nga naapas sa ubos. Wa ilimod sa kumpanya nga dunay pagdahiling nahitabo pa sa 4:00 sa hapon kagahapon. Sa unang press statement nga ilang gipagawas kagahapon. Ang nasinating mga pag-ulan sa diaging simana, labi na sa pag-igo sa bagyong Vicky, ang usa sa ilang gitan-aw nga hinungdan sa paghumok sa yuta. Nadawat usab sa kapulisan ang mong alarma pa sa 5:00 kagahapon sa hapon. Deploy mi sa among first PMIPC, o second PMIPC, at the same time atong personnel sa Bureau of Fire, niapil gani ang atong Bureau of Jail para to manage sa crowd ma'am nga dili sila makasud ngadto sa activity area kay tungod pod sa safety and security. Per information ni General de Veraturda, nag-retrieve na sila og pipe ba kay ila man ang gi-project unta nga source sa tubig lang nga ila pong ipanghatag pud unta sa constituent sa Toledo. Mo retrieve lang sa pipe. Ani ata karon sa sud sa compound sa Carmen Copper Corporation. Diin sa aton himutangan, dulan pa 5 ka kilometro una na to makita ang ground zero kunang area diin nahitabo ang insidente apan wa kita tuguti nga makaduol sa area kay posibleng di pa stable ug nagpadayon paghihapon karon ang search and rescue operation ning kaudtohon. Sukad gahapon hangtod ginihang udto, upat na ang kumpirmadong patay ug unom pa ang missing. Kini ang gitugan ni Barangay Biga Kapitan Pedro Atan Sipada. Kinsa sukad ganihang buntag, personal nga nagmonitor sa search and rescue operation. Ganihang buntag usab na og katay kaupat nga patay. Ang maong impormasyon gisigundahan sa press statement kag gipagawas sa kumpanya karong hapon. Apan padayon pa hinuong gi-verify ang pangalan sa mga biktima. Sa unom pa nga gipangita, upat ni ini paryente ni Kap Sipada ug usa kanila si John Paul Resuelo, 27 anyos. Anaa sa dapit na itabuan ang iyang igsoon kinsa nagmalaumon nga makita pa si John Paul. Mga mga ma'am nga kanang makita na jud siya ma'am among dawat ng tanan. Dawat mo na mo ang tanan ma'am nga mo unsa man ganito ngatan basta makita lang jud siya ma'am. Sa iyang bahin mato di si Pada nga sa niaging bulan lang sila nitawag sa atensyon sa management ug sa gobyerno sa nakita na nga crack sa maong pit nga nahimutang sa ilang barangay. Ako rin yung hangyo ma'am nga unta matutukan kita niyo mas taas-taas pa gid ako nga LGU ba sama sa amo ang mayor sa amo ang sa atong gobernador unta pa at-aw po din nila ang sitwasyon. Wala yung ihangyo sa mga kaming mga taga-barangay mag-amping na sa Bob, ang Regional Director sa Mines and Geosciences Bureau, Engineer Armand Maliksi ang nituyo sa Carmen Copper Corporation karong adlaw aron personal nga pag-serve sa suspension order diha sa operasyon sa Carmen Open Pit kini aron usab sa himuon nilang investigasyon. Samtang ang kagamhanan sa dakbayan sa Toledo pinagi silang tigpamaba ang nibut nitug-an nga kagabi pa lang nitabang na sila diha sa gihimo nga search and rescue operation. Samtang ang kagamhanan kun ang management sa Carmen Copper Corporation ang nitug-an nga ni coordinate na sila ngadto sa mga nabiling pamilya sa upat ka mga namatay lakip daw sab sa na-missing pa samtang andam usab sila nga mopaubos sa investigasyon sa bisan asa nga ahensya sa gobyerno. Bob? Fem, kining gi-issue nga cease and desist order sa entire operation ni nila o katulang ditong portion nga nahunlak di nahitabo ning maong trahedya?
Bab, giklaro ni Engineer Armand Maliksi, ang Regional Director sa Mines and Geosciences Bureau, nga dito lang sa area, diha lamang sa Carmen Pit, kon Carmen Open Pit, ang gi-issue nga suspension order, ilabi na nga, mora man usab ang nag-operate diha silang mines operation. Bab? Okay, kagahapon na retrieve tong unang duha ka mga fatalities, no? Katong karong buntag ang duha. Unsa man dunay tsansa nga ma-recover diin man sila mahagbong dito sa tubig or natabunan yun og lapok sa midagayday nga mga yuta diha sa yuta, Fem? Sa ato ang pagiginabi ni Biga Kapitan Pedro Sipada Babno, matud pa man nga layo sa area sa gihimo nga search and rescue operation, apan nakita na lang nila ang maong lawas kaganiha o sa kalawas nga gi-rescue, nagkabasa kini, so nagpasabot nga posibleng ana kini sa may area sa naadunay ni mga tubig. Wala kay siya usab kaduol sa area sa ground zero gid, Bab, kay gi-cordon kini or wala usab sa tuguti nga makaduol tungod kay gidudahan nga posibleng di pa kini stable ang maong area. So gawas sa mga miners, dunay mga equipment dito nga gamit nila nga naapil og tawon sa midahili nga yuta. Yes, base usab sa video nga napada, makita gyud sa maong pipila ka video nga adunay mga pipila ka mga backhoe ug uban pang mga equipment dito, mga heavy equipment nga makita nga natabunan sa pagdahili sa yuta. Lakip na usab natabunan usab sa niawas nga tubig diha sa maong Carmen Open Pit. So pag pull out nyo kaganihan, nagpadayon pa ang search and retrieval operation sa ilang tsansa, murag patay na to tanan dito, Fem? Bab, pang hinaot gihapon sa kumpanya, lakip na usab sa pamilya nga padayong search and rescue operation ang himuon hangtod nga makita ang katong lain pang unom nga ilahang gipangita. Bab. Thank you so much, Faye Marie Dumabok, sa imong live report.